Kung mamatay ang inahan o ang amahan, niya ang bata gamay pa, ang mga tao mabalaka dayon. Ingon dayon, sus, unsa kay kaugmaon aning bata. Unsao na lang. Mao sana, nahimo sana nato nga framework nga magsigitag ingon nga ay lang sa kog kuhaa Lord kay gagmay paintawon akong mga anak. Mga anak man ano? Unsa na malang yay kaugmaon nila ug mawa nako. Anak ano? No na. Mao na karon gipahinumduman ta sa ebanghelyo matud pa ni San Pedro, Ginoo, kinsa may among kapaingnan kung mubiya minimo, kinsa may among kapaingnan. Kakuha mo? Giproklamar ni San Pedro nga bisan pag ni aning tanang mga tao sa kalibutan, tanan nga mga gamhanang tao sa kalibutan, kung wa na gani ka Ginoo, asa naman lang may padong. Mo na'y sakto gyud unta nga realization ba na kung naay Ginoo, bisag mahurot pa nagkamatay ng tanang tao dihang imong kunuhay gisaligan, ginikanan, mataktak kas trabaho, masunog imong balay, musuyo pagid imong mga anak, ay lang kabalaka diha basta naalay Ginoo. Kana mo importante. Mo nang niingon si San Pedro diri, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Sa ato pa, mas importante nga naay pulong sa Ginoo kaysa naay pagkaon, kaysa naay kwarta, kaysa naay maayong panglawas. Matud pa sa Book of Wisdom, gisulti ni Solomon, ingon siya, gimahal ko ang imong kaalam, ang imong mga pulong, labaw pa sa maayong panglawas, labaw pa sa taas nga kinabuhi. Ninduta, no? Ug mao ni ang atong barugan. Bikaron kamo, kinsa may inyong gisaligan, ang pulong sa Ginoo o ang imong maayong panglawas? Kinsa dinhi ang nagsalig sa pulong sa Ginoo? Na kanang musugot lang ba na masakit og kanser? Ha? Bantay mo ha? Ana-ana ra man inyong kamot, ana-ana. Wa na'y Ginoo. Nya di ra ba gid sila kasaligan? Ug wa gyud Ginoo, wa. Unsa gud tay mahimo ani mga tawhana? Bisan pag unsa na nila ka powerful, bisag unsa pa na nila ka kunuhay organized, bisag unsa pa na sila ka sa pamailain kadato, way mahimo og way Ginoo. Pinangga lagi tas Ginoo bisan pa sa atong kabuangon, pinangga lagi ta. Ug mao na diri sa unang pagbasa si San Pedro nga mausay ni sulti diri sa atong ebanghelyo, asa man mi paingon kunwa ka Ginoo. Ang kining maong tao nga nahimo ng pangulo sa simbahan, matud pa sa unang pagbasa, nakaayo sad og mga paralitiko, nakabuhi sad minatay. Wa man di ay arang sa Ginoo, bisan pagani ang mga tao nga nagtuo niya, maliwat man niya, makabuhi masag patay. Siunan ka na. Wa gyud problema. Og mamatay ta, pagbuot sa Ginoo, pwede sa taniyang buhion bisan pagpatay na. Kung mamatay ka, ginikanan imong anak gamay pa, ay kamatay diha. Ang importante na ay Ginoo. Mao na ang ato untang misyon, mao gyud unta ang pagbutang og Ginoo diha sa kinabuhi sa matag tawo. Muna ang sigihan akong balik-balik dire, unsaon man pagbutang o Ginoo sa atong kinabuhi. Kanang paborito na kong principles na tulo ka buok triple A. Sa to? Ampo, alagad, og antos.
Ug naa lang taan ang tulo, magsige tag ampo, magsige tag pangalagad, magsige tag antos, kana ang Ginoo kusog kay sa atong kinabuhi. Pero din agita mag-ampo, sige na lang tag pangwarta, sige na lang trabaho, patay gyud ka diha. Stress ray labas nimo. Magsige gan ikag panugo, di na gyud ka mo alagad, sige kag panugo kay ikunuhay. Pari ka. Ako day pari ko. Patay ginang imong kinabuhi. Sige lang kag kasuko, sige lang nagkusmod imong naong. Nya sige kag likay anang antos, hasta ng pag-antos nga nausab ang colors buhok, di ka kaantos, hasta ng imong kilay, di ka kaantos, hasta ng imong bana, di nimo maantos, hasta ng imong asawa, di nimo maantos, nga imo ginang pinili, patay gyud ka diha, bungkag ginang imong kinabuhi, wa na gid nay lami. Aning ato mga leader sa simbahan, di na mo antos, kinahanglan gyud inigdupa, dako-dako gyud kolekta. Di apte kausan na ato'y video footage si Mother Teresa of Calcutta nga naggubat dito, matingal ito sa itong dapitang gadgubat niya, nga putol man ang kaning kuan, mga koneksyon sa tubig niya dito sa iyang kuan, sa iyang center, magsaod ka og tubig, ana-ana ra gyud ang tubig, ana giantusan yung Mother Teresa og saod niya sa iya dayong pamalandong, niingon dayon siya, ang matagto sa tubig kinabuhi. Nakat-on siya daginot sa tubig kay matagto kinabuhi, kay muto lang ni ron mahatag din ako dito sa akong kuan. Wa siya ma-discourage, kahinay ba ani oy, wa siya magsigreklamo, giantos niya pagsaod. Unsa may kalambuan sa kinabuhi nato, kanus aman mo lambo kung kamautang mo antos. Nabitang magsigig pangayo diha kwarta, naku antos gumog trabaho, siya wa may ni-hire na mo pader. Naku maghuwat mo hire ninyo, kadaghan anang basura diha sa kilid, antusan na ninyo hipos. Ana, panglimpyo mo anang mga ni-clog up nga mga kanal, gunahin na ninyong kilid sa karsada, haron dili na masigig ka puno diha sa sagbot nga nahimo na lang noong blind curve, ang dili unta blind curve tungod anang mga sagbot. Gunahin na ninyo, ay mo paghuwat nga suguon pa mo sa barangay, kay wa gyud masuko ninyo diha inyo nang limpyuhan, ay lang nagpamutlang mga tanong. Dahil lang duko-duko, kitsa mo suhol na mo, suhol na mo. Kwarta gyud mo ipangindaon, ayaw pangayog suhol, limpyuhin na diha. Di ba? Ay testing ngayon, huwag wa gyud kay buhat, kaysa mag-standby lang ka diha, pasinaw ng bangko, huwat og naay mo tugpa nga grasya. Ana, nyag na gani kawatonon, kawat dayon. Kuan ba kanang ayaw paghuwat nga trabaho, alagad niya ampo, simba dire, ampo. Ayaw pagsigid diha tan-aw lang anang unsa diha talan-awon, ampo niya alagad. Niya human antusa nga wa kay kaon. Tanawa di ba dangtag pila ka adlaw. Anay ang sabi ng tabo ni mo, patay ka. Di ka mamatay ng sigang trabaho, niya wa kay kaon. Pero buhion ka sa Ginoo. Buhion ka niya. Naa masay gahom. Buhion ra ka niya. O iya jud kang dayonon pagpatay, basig dili jud ka para diri karong mga panahon na. Padtuon na kanya sa langit. Niya, unsa may kalainas kinabuhi dinhi og sa didto sa langit. Way kalainan basta naay Ginoo. Ang kinabuhi dinhi malipayon, malinawon og tagbaw ka basta naay Ginoo sa atong kinabuhi. Ug adto sa kaslangit, samot na sad. Kay tuwa may Ginoo dito. Mao na matud pa ni Saint Teresa of the Child Jesus, na siya statement sama sa dani ni San Vicente Ferrer, mo na iyang statement no. Si Saint Teresa of the Child Jesus, nasa na siya statement nga naa siyang himno compose ni Monsignor Rudy Villanueva, I spent my heaven by doing good on earth. Sabot mo na? Awa mo sabot. Unsa man ang word nga spend? Present or past? Ha?
Nahitabo na o wa pa mahitabo? O kanindot. Sa ato pa nasinati niya ang langit dinhis kalibutan, pinaagi sa pag-ampo, pag-alagad, o pag-antos. Sinunan ka atong antosan niya itong iyang TV. 5 katuig muntingal itong inantos niya. Nga di na siya makakitag tao kay gi-quarantine siya for life. Murag COVID man nas una ang kanang TV atong panahon na. Murag COVID ba? Way kaayuhan. Mo tong kuan siya, isolate siya to hangtod namatay, pero ang iyang pagka-isolate, ang iyang pagsigig ubo nga perting sakita, iyang gihimong paagis pag-alagad. Giunsa man niya? Gi-offer niya ang iyang loneliness, ang iyang pains, ang iyang sufferings para sa tibuok simbahan. Gani nangayo pa siya dugang pangkasakit sa Ginoo aron daghan siya ika-offer para sa simbahan. Mo to iyang way of serving the church, labi na gyud sa missionary work of the church. O karon kuan ta, mission maron ang atong kuan. Church in mission may atong tema karon. Maunay kang senteris. Pero tuwa ra siya sa sulod. Ang iyang pag-ubo, sakit ba kay dang muubo ka ng TB? Suway o, pagpa-TB diya. Tis kita hutoy sa imong ubo. Nga kanon pag yung imong unod anak mo nang manaot na sila maayo, mura na lag bukog ug panit na lang na sila nga magipang TV ba. Ambot o butangan na sila antina mo balik siguro na sila dako-dako. Ana, smart TV na to ba? Smart TV. Pero di man to smart TV. Pero malipayon kay siya. Senteris. Ito. Testingin na ninyo, iguli sa inyo ron, ampo. Man naman mong ampo dire. Iguli ron, alagad. Ay, yung panugo. Ha? Sige raman magduko. Ayog kwan, ayog panugo. Bisa karon lang adlaw, gikan karong orasa, hantod karong gabi. Hantod ikatog ni mo ba? So, ayan, kita kontesta, ako hinugo ang sagay ko. Di kita minugo, ha? Agree mo, dili. Nganong sige ra magpahiyom ka nang ana o ana? Ana. Sige kanang ni Anas kamot, nana mo'y Ginoo. Ang uban ka sige lang kinopon. Hala ka diyan. Ang nabuangon kay ta no. Hadlok jud kay ta nang alagad. Pero mauna ang gikumpanya karon aning atong mga kuan. Nag-away gud sila kay mga lagad, mga buangon. Ingon ko kinahanglan pa ba nang mag-away ta aron ta makaalagad? Binuang na Kinahanglan pa bang imo ginang daoton ang imong isikataw para makaalagad ka sa atong nasod? Oh, that is foolishness. Foolishness. Kamo, kinahanglan pagin mo mangaway para ikay mohugas sa plato sa inyong balay? Mangaway gyud ka kay di gyud ka pailog anang hugas plato. Kinahanglan gyud ka mangaway sa imong bana kay ikagi manglaba sa iyang bulingon. Mag-away mo ana? Di oy. Wa gyud mag-away kun mualagad ta. Ang mag-away kun mangwarta na ta. Mao na nay mag-away. So kanang mga palaaway, mga hingwarta na. Kanang mag-away sa posisyon, hingwarta na. Kay ang posisyon na may suhol. Munang gusto ma-promote kay dako og suhol. Pero og ma-promote ka, dako baya imong responsibility. Kinsa goy mag-away para pag-atiman anang na ang mga buang dinhi sa tong katilingban aron i-rehab sila. Kinsa goy mag-away aron hutdo na ang tanang mga gitawag na tong clog up diha sa kanal nga iniguan o kusog, mura nag-swimming pool ang atong kasagaras mga karsada nay mag-away pagkuha na. Kinsa goy mag-away aron maghimog mga karsada ngadto sa atong mga kaniniang kabungturan nga galisod ang atong mga mag-uuma pagdaha sa ilang produkto kay way karsadang tarong. Kinsa goy mag-away ana kun wa lang gid nay kwarta diha, di gyud mag-away. Kapoy anang siging buldos dito nya wa kay sweldo. Kapoy anang magsigi kag guide dito unsaon pagsiminto na aron manindot nya di katagaan og sweldo. Pero naa may kwarta, nag-away na. Ambot ni ang nagmisa, naabsa ka ni kwarta? Na ni kwarta,
Testingan na to. Nindog ta.